Lapu-Lapu City, Cebu, Philippines, a mayor has a very unconventional way of promoting COVID safety. Edgar Escalante reports. Gisugdan atong Martes, Hulyo 7 ang pagsuroy sa purlon og may kargang lungon isip kabahin sa mas gipahugtang kampanya sa dakbayan sa Lapu-Lapu batok COVID-19. Gipunduon na atubangan sa City Hall ang purlon ug ang lungon ug gisusi kini ni Mayor Junard Ahong Chan. Sa kilid sa lungon may mga nakasuwat nga pasidaan ngadto sa katawhan. Paglabay sa pipila ka minutos, gisugdan na ang caravan nga gipangunayan ni Mayor Chan uban sa mga frontliners. Nituyok sa kadalanan sa syudad ug nisumok sa mga sityos og pagkahuman gipundo ang purlon sa checkpoint nga gipahimutang sa tiilan sa karaang Taytayan. Tungod ini may mga taong nakuyawan. Madlog juga sir, parte na langon. Kinahanglan ang mga tao magmask gyud kung lakaw-lakaw. Ug walay importanteng tuyo. Why importanteng tuyo, di ka magawa sa balay. Para hindi ka tatagubit. So ikaw, tagsara ka magawas? Karon ra sir, tagsara sa semana kaduha na. So importante ra. Matod ni Mayor Ahong Chan nga ang paggamit sa purlon ug lungon usa sa nakita nila nga epektibong paagi pagpahimangno sa katawhan karong panahon sa pandemic. Inubanan sa ilang paghangyo nga magpuyo sa balay kung way importanteng mga lakaw. Kanunay magsulob og face mask, ipatuman ang physical distancing ug kanunayon ang pagpanghinaw ug ang pagdisinfect sa mga butang nga kanunay gunitan. Ngadto magpangutan na sila kinsa may namatay sa atong silingan. Apan didto sa purlon dunay makita nila ngadto nga namatay ang katong sakay sa purlon, namatay sa COVID kay wala mag face mask. So that's the message. So that's an information drive to the public, to the community nga ang COVID ay makamatay. Dili makatakod, makamatay. Unya dili makita ang maong COVID. So mahadlok sila kay didto sa ato masang gipakita nila og pila na kabukpatay sa atong syudad. Si Mayor Chan, survivor sa COVID-19 og doble ron iyang pagmatngon human naka-recover og nibalik na pagtrabaho sa City Hall. Pahimangno sa mga upunganon nga mokooperar sa mga otoridad aron mabuntog ang COVID-19 og tumanon ang mga health protocols. Ang direktor sa Lapu-Lapu City Police Office, Police Colonel Carito Baha Mitataw, nga naa gihapoy mga violator sa quarantine protocols ang ilang madakpan. Gipahibaw-sab ni Colonel Baha nga hinahinay lang naka-recover ang pipila sa 31 kasakop sa kapulisan sa Upon nga nagpositibo sa COVID-19. Aron di mapiang ang ilang operasyon, gihimo ang adjustment sa ilang working hours, ilabi na ang mga pulis nga nagman sa gibuntar nga mga checkpoints o gimanduan ang iyang mga sakop nga mag-amping kanunay. Atong gikuan ni siya nga wala nay physical contact. So gisihuhan na nato ni as per instruction sa atong regional director si General Ferro na nag-instruction na isyuhan og mga stick kung kay mga dokumento dili na nimo hawiran ang dokumento. So gibawal na paghawid. So kung tanaw ka through stick na lang. Then distansya, then always wear face mask, face shields. Face shield siya, aside from face mask, face shield, then naka-gloves po siya. Adunay upat ka checkpoints nga gimontar sa syudad sa Lapu-Lapu inabagan sa mga sakop sa Philippine Air Force og mga civilian volunteers. Ang syudad sa Lapu-Lapu adunay kapin usa ka libo ka kaso sa COVID-19, 332 ini naka-recover og kapin 40 na ang namatay. Edgar Escalante para sa HNC News, Lapu-Lapu City, Cebu.